and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. Kung unsa man ka na, hinaot pa unta nga matarong na ninyo. Ninyong magtiayon kay may umaabot na kamong anak. What if we can't lang? Then, you will have to face the consequences. Dula, Ikaw ang may gusto mahitabo kini Jeric. Imong kagustuhan nga makasal ka kang Abigail. Busa, ikaw usab ang pangitag paagi nga masulbad kining maong problema. what if ang akong problema mao si Abigail? Unsa kung kasas pagsulbad dula? How can I solve the problem when my problem is the problem itself? Love. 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 Big word. Big problem. That needs a big solution. Wa ko masayod kung may kasulbaran pa ba kining tanan, Lula. I am losing hope. My defenses are down. My faith is at frail. Jeric. Lola? Kuya? What happened? Nanganak na ba si Abby? May gawas na ba nga akong pag-umangkon? Huwa pa. Nagpaabot pa mi sa doktor nga mugawas. Ug magbalita kung unsa day nahitabo ni Abigail. Oh my God! Ang doktor. Dok. Nan ako. Buwanan ako. Oh. Bye. Mag-ilis ko dali. Kinahanglan makaabot na dahil ko sa ospital. Nga, naimutangan ni Abigail. Ang akong anak. Mugawas na karong gabi ang akong anak. Gusto ko makita siya sa iyong pagawas. Nay! Nay, mulakaw ko! Wa ka na may klase, di ba? Asa ka? Sa ospital, Nay. Mga anak na si Abi. Kinuukon sa manganak na si Abi. Kung mauna, nag-unsa pa magkadihas kwarto. Nag-iilis ko, Nay. Kinahanglan gwapo ko, inigadto na ko sa ospital. Manganak sa Abigail, manganak na siya. O, lagi. Ayaw! Pagdali diha. Ayaw! Maagid ni siya, mangayo kay mga blig diretso na hawara. Hoy, asa na basab ka, ha? Nanay! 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 Klaro ana, ani ko din eh. Manungkab ka dasad, ha? Wa may bahaw, hurot ug laog sa ero. Grabe ha! Kaon lagi magtanaw ni mo na ko, nay! Di ko mo kaon, oy, busog ko! Ha? I'm full! Kasabot ka na? Naglutos na nay na ko. Sa iyo kayo, puto maya. Kabantay ka ng puto maya? Puto na maya pa. Datanda mo! Lo! Ngano di ka na eh? Diyos pa lagi ka. Manganak na kuno karos Abigail. Unswa! Bay! Abay! Abay! Mga anak na si Abigail. Wad ako sa ospital. Ha? Ospital? Ospital, di ka? Ato ka? Ato ka ospital? Ako man ay nataranta. Abi na kong bunyag. Kining, masaman? Ha? Nagkuhan siya may? Naglungslip ang ka? Ano mo na? Adto na ko. Ay, mauban ko, mutan ako sa akong apo. Tana, Nay. Tipa. Diyan na, tamsa. Tayo pa, uy. Sure mo? Sa inyong buhaton? Sure mo? Sure! Nga, imong anak o imong apo? Wag ka katingog. Bitaw no, naglagot man unta ko. Ikaw, Andy, ha? Madakyot ko di mo, uy! Na, doon masagig ka na eh. Kung di ka mo ba, Nay, adto na ko. Uy! Ay! Hala! Oy! Sabay! Tarantara sa ko. Ako naman yung tarantara. Sa kabay, oy! Bahala ka na, ay! Basta dalanti ka, ha? Ikaw, Nay. Usaman, di mo pugnan? Ay, Artas altar, Nay. Altar. unsa man tadi, ha? Magkamputa. Gaway kagubot nga may tabo. Naunta, mukalma lang si abay na ko. Ug dili magpalabis yung gibati. Kay dili mo masayod sila. Nga may claim siya bay nga siya nga mahans bata.
Marcelino. Ay, karon nituon ako nga may utok gid ay kang hanggawa ka. Oh! Salvaiso! Ay! Si Dina ka nang nagbarok. Doon lang siya. Dina, Andy? si Abigail. Nanganak na ba si Abigail? Gisisaryan siya. Ug napa siya sa operating room. Unsa? Oh, my God. Don't worry. She will be fine. Gusto ko na makita ang akong anak. Unsa? Unsa imong kiingon? Imong anak? Anak. Anak ang imong itawag sa imong kinugos, di ba? Imposibleng dili ko himuong ninong ni Abi sa ilang anak ni kuya nimo. Best friend kami, remember? Oh. Gikuyawan ko ato da. Abi ko. Hey. Abi na mo kunsa, ha? Kalimti nang akong gisulti. Dali na. At to sila si Lola o Kuya. Na sila sa 4th floor. Ay. Dugay naman tayo kung wa yun manabako. Ay. Karon lang yun ni Lord. Lakip ako. Di kabuhi sa kakulba sa pagpanganak sa akong apo. Bibiya ko dito sa taas kay ganina kay murag. Wa ko magkasampo sa akong gipati. Mahinumdum ko sa naitabo sa kong anak. Nga inahan ni Abi. Namatay ang akong anak sa pagpanganak niya kang Abigail. O kana ang akong gikahadlukan. Uy, nagkuro ko karos kahadlok. Basin pag makuha-kuhaan pinagi nining sigarilyo. Diyos ko, wasa lang gintaon ng akong apo. Walang untay daw tang mahitabo kang Abigail, Diyos ko. Kadugay pa. Ano mo pa maghihapon mo gawas ang Dr. Lola? We have to wait, Jeric. May mo pang mulingkod ka na lang diha. Lola? Galong niya ka tuhan na din eh. Kung sige buhat anang tuhan na din eh. Jeric, unsa pa? Kuya? Huwag gumawa niya ron mangita ko. Si Dina ang nagbalita na ko. O gusto sa ko nga makita sa anak sa ko. Suod nga higala. Ipokrito. Jeric, unsa pa? Ni akita sa ospital. Mahimo ba? Papahawaan niyo ka ng tuhan samtang nakapugong pa ko. What's wrong with you, Kuya, ha? Mahimo ba? Get a grip. Wa na sa lugar ang imong batasan. Dana, apo. Ngano may kupot kasi mundughan. Dina? It's okay. I'm okay. Ando, let's go. Mamiya na una ta din, Mamalik na ta kung manganak na niya si Abi. No. Ikaw lang ang mahimong mubalik. So, restricted ko? Obviously. Ingon ka niya naka-triggered sa pobre nga sama na. Og suod pang higala sa imong asawa. Kuya! Unsa ba, Jeric? Jeric! Tell me. Suod ba lang yun? Kuya! Shit! Stop it, Kuya! Stop it! Shit! Enough! Ayaw ka mo pagpakauhaw din sa ospital. Inila ang atong pamilya aron maghimo kitag eksena din hindapita. Kung dili man ka mo makahimo sa akong gihangyo nga kalinaw ni inindapita, mas maayo pang pariho ka mong mamiya din Lula, Biya ka mo.
Kay dili ko gusto nga may daotang mahitabo kang Abigail kung makita ka mong duhang magkagubot ini. Leave both of you! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!